Tuloy. Record man. Record. Oh, tanawan ninyo ha, ang mga agi. Nagisang lang kayo. Hingaw na lang kayo ang dalan. Video. Time check. Alas 3 yun sa hapon, no? Ito kayo, alas 3 sa hapon. Wala nagitaw. No, atong dalan is mingaw na jud. No? Kami na lang din no? Sa Super Metro Colon. Mingaw na lang. Nagitaw. No, sa atbang mga security personnel na lang bantay. No? Ay mga namalit sa sulod, no? Bihira na lang kayo siguro taga din siguro ni sa tuang nag-ambang din dito sa kining uban nga di, mga apartment din sa syudad, no? Nami dili nakita sa motor, no? Hingaw na jud kayo. Ini na. So, mingaw kayo. Kulon. Kulon area. Okay, mga jeep na. Tungod ni sa lockdown, no? Lockdown sa Atuman sa Cebu City. Tejong mingawa. So, okay samo ta siguro ni mga alas 6 sa hapon, no? Nagit siguro ni pagtikaw-tikaw. Okay, atong mga PNP personnel sige grouping.